Hello, mga bay, maayong hapon. Ako karon sa Santa Mesa. Wala man siguro ay manghulbot diri cellphone. Nya, bago na kayo ang tulay. Ang ganda na ng tulay dito. Nag-improve na talaga ang Santa Mesa. Dito yung dati na yung nagka-jowa ako Bicolano, sabi niya, "Sinong pipiliin mo?" Tiya, yung sign ko, si Tia Virgie. Yan, idol ko yan. Kapatid ng mama ko. Saan ang papunta dito? Ay, ang ganda na ng tulay. Hati-hati na. Hindi ganito ito noon, no, 2012, 2010. Pangit pa ito. Oh. Ito ang Santa Mesa. Ay, pure gold Santa Mesa. Ala, nilihok lagi ko. Nilihok ng mga liki. Oh. Kahadlok. Oo, gani ni mo kay ganda. Ala, kahadlok. Mama ni mo kay Muhawid. Mo bisita mi, mga bay, sa ano, gulayan ng tiyuhin ko. Uy, kada kog baba sa jeep. Sa gulayan ng tiyuhin ko. Hangak. Nindot na kayo na pa din ang 7-Eleven. Oh, lahi na na. Asa man ni pwesto diri sa Ati Flor? Katong nanguyab na ko na diha na gihapon. Nangita pa sa nanguyab. Kato siniwang niwangon ba? Asawa niya hindi makaabot eh. Ano man? Wait lang sa bata. Ay, may kuan sa baga. Car. Oo, scars. Tama ayon, scars. Asa man sa Ate Flor ni pwesto? Aw, sa bangkita lang siya. Ah, wala. Mo'y una makitaan. Pero nakabaw na mga tao nga dito kan tiwalan. Oo. Ay, bikiri oh, nag-improve na. Ah, matangkad na na. Tangkad na na diya kay why dili. Diha, di ba nipalit si Lando nga, pakilagay sa plastic bag. Wala, to pa si ate, oh, buhi pa, oh. Kuha na kailan ako. Hi, te! Kaila pa ka na ako, te? Kilala mo pa ako? Hindi na? Tindera ko noon, tindera ko. Wala, tiles naman ni Diri di ay. Si Kuan buhi pa, napaghihapon si Minda. Pero mga anak Ah, wala, asa naman si Minda? Pahulay na. Di ara ang gulayan diri, mga bay. Isaging, oh, hala. 45 ang kilo. Asa man ang kang Ate Flo kani? Kanang sarado? Oh, naa si Roland diha. Si Roland gatisngi. Dito pwesto rin ko ni Alan. Oh, may kay nakakuha pud si tiyo sa bungad. Bisita mi diri sa amo ang kuan kanang negosyo. Asa man kani? Kay Rola ta kay bro. O duha lagi sila. Hala, nindot lang pwesto kay nas tubangan si Undo na gihapon diha. Wala na, nandito na rin. Okay, Alan ni. O katiwalan ang lubi. Oo, pero ano na yan? Asa naman si Roland? Sa loob. Natulog? Tulog? Hindi tulog. Hindi tulog. Ano, Oo. nagtulog? Hindi. Ito ang pwesto ng aking pinsan na si Roland. Oh, naay tokwa. Anak ng tokwa. Ito na yon. Pichay, kapayas. Di ay lobe. Makaagi ta diri tiya. Tulog No? yata, eh, hindi. Dito na tayo kay para mga ano. Tulog? Hoy, batik naong. Kumusta? Ano? Ah, Ato ka. Dere na ko magulat ka. Natog ka diha. Ato, ato. Hoy, natog ka. Kaila pa ka nako ana? Bagong ti karon. Ah, wala. Mato na ko gawas. Siya Virgie, wa nakakaila. Sama na siya oy. Niingon siya tiya kinsa daw ng kauban ako. Wa nakakaila. Hi Sadri, hi Sadri, hi. Hi Saba. Di ari. Hi, hi. Hi, hi. Ala dong, nanambok lagi ka Ah, dong. ito. Oh. Katong niari ko kay niwang baya ka to. Ito na. Oh, malalagan ako. Sunod si Mana. Magmedikal pa ko ugma. Yara ang gulayan. Regards lang ko ni Ate Flor. Di mo agi ko diri ugma kay mangayo ko gulay. Naa si Anita dito di mo uban. Kay lapukan siya sa tiil. Naa dito ni Dondon. Si Anita gaulat. Kay dito ganahan malapok iyang tiil. Ha? Abroad ka rin ako kayo ng bag. Iya, mo abroad ba daw jud pud ka kay dako dakag bag. Maningil pa na. Maningil. Dili na pud mi sa akong uyuan, mga bay. Mani ang original nga pwesto. Nya karon ang mga pagumangko nagsarili na. Ang original di ara, ang original nga pwesto. Nag-ihap na si Tipin sa iyang halin. Si Tipin nag-ihap sa iyang halin. Oh, si Tipin ni si Banban. Tipin, daghan na taghalin diha. Ma, naana tay kuan ibay sa pwesto. Unsa naman tao na eh. Akong igagaw nga gwapo kaayo. Salamat sa Ginoo. Oo. Nagagwapo. Pinakagwapo sa tanang gwapo. Unsa may atong mabuno? Gamay ra lagi gulay si Tiyo. Ah, hurot na. Wow. Ito, mga bay, ito ang original na pwesto ng tiyuhin ko. Diri mi sa una, diri mi nagikan tanan. Unsa? Unsa man ning giputos tiya? Unsa na? Ano, miso? Ah, ang miso inaana na di giputos-putos na. Oo niya. Halin kaayo ni nga tindahan. Hurot na. Hurot na ang mga gulay. Daghan na taghalin diha do. Pwede na ko makautang diha og 5 mil. Gamay ng 5 mil. Ah, at tagara. Unya, huldi ka ari. O napuli ka unya. Puli, puli puli. Ikaw na po'y matulog. O tuwa sa yuti. Awa, tanong bawang. Uy, tiya, ayog daghana uy, namalit na maguglamas siguro dito. Nangumpra nami ato isang adlaw sa kana tiya, kanang gagmay lang. Iyo, Alan, salamat ninguha mi. Ato rin bang Makita ni Ate Melody, mula daw ra ba to? Ate Melody, naay sitom diri ay. Naay pulis. Sakto na tiya, uy. Sakto na kami. Tama na to. Oh, kana. Wala na. Oh. Ayaw na. Ayaw na. Ayun na. Ayaw dugaya. Muna ang gulayan ni Tiyo nako, mga bay. Daghan kay nig mabuntag niya. Halin kusog magud ni iyang tindahan. Katiwalan sa ning saging. Mao ba? Naubos o kaayo. Tagpila ang kilo? Tipin, tagpila ang kilo sa imong kuan saging? 35. Hoy, kamahal. 20 ra sa Cebu. Cebu man to, Manila man eh. Ang talong, lami, i-torta. Kano dito ba? 10 ba? Bagoong ba gano'n, no? Gusto mo? Bago mo bit-bit. Ano? Wala, mapiang nito. Sorry ah. Sayote mo nga ito. Okay. Tiya, ayaw, dagana, tiya. Ayaw ba na diya? Dagmay. Oh, Oo, kadla. di ala, mga strawberry ay. Kari, humot biya kay ni sa utan Bisaya. Ano yung mga bay? Tindahan sa akong uyuan. Asa man si Walwal dapit? Ikwas. Nanya naa na to. Nga ito ang gulayan oh. Isdaan dire. Oh my, kay nanay parking area diha. Gi-open na din nila diha tiya no? Para hindi mabaho. Okay, close bi na diha sa una. Gusto ng may-ari. Pag-gusto mo, ayun ano. Okay. Okay, let's go. Thank you sa mga blessing. Mahal ra ba kay ng broccoli? Impas butang eh. Ipen. Okay. Sige, gihapan natin 500 mo gamay na lang ng halin. O na, kamuli naman ko. Tiyak, way ko sa kasipi. Sa kasipi. Asa siya naguha? Ay, uy. Hala ka. Hindi pa tapos. Kanila-hila. Kana, tiyak, tunga lang. Ha? Tunga lang, ayaw saba. Tunga lang. Ayaw saba di. Kana, tiyak. Dapat hinila, hinila. Wala. Oh, kani ay, kani oh. Tiyo, bayaran ti kaning uli nako. Sa kasi bala. Asa ka? Wala ka buga. Tiya, di amang ko diri oh. Naa oh. Kanila lang. Kani kana na kay gamay na katud ako ra ka ito. Dali na kami balik. Yari kay pa. Anong araw ba? Domingo. Webis. Hala, unsa gani ni tiya kani o kani? Ang parsley. Parsley. Oh, parsley. Gamot yun sa ano? High blood. Parsley, pichay bago, lettuce, na itae sa ilaga. Eh, ayaw. Da. Sige, bye-bye, Pen. Ari na me. Oh. Ara merkado diri sa Santa Mesa. Thank you for watching, mga bay. Man akong ayan. Sige, mi nag-away sa una pero best friend na mi karon. Naglibak pa. Di, Berja, I love you.